Hey, what's up mga guys? Another day, another mini vlog. So for today's vlog mga guys, ako ipakita sa inyo ha guys, kining ato ang sold out unit karon, ADV 160. Kung makita ninyo ang ADV 160 guys, grabe ka gwapa guys. Nindot pa jud kay ang dashboard guys, kay kompleto kay sa detalye ba niya. Naa siya ABS, naa pa jud siya Honda Smart Torque Control, nya naa pa jud siya orasan. Nindot pa jud kay ning motora guys, kay comfortable kay siya og mga long drive. Nya mostly mo ni ginagamit sa mga vlogger. Nya kani nga sold out unit karon namo guys, kay ang nakapalit dayani ang usa sa inila nga vlogger diri sa amuhang lungsod, si Mr. and Mrs. Morito, or also known as Cryz and Jai nga vlog. So sa mga wala pa naka-follow or naka-subscribe silahang vlog, i-search lang ninyo Cryz and Jai. And daghang salamat ma'am and sir sa pagsalig ninyo diri sa Honda. And also, happy 2 million followers sa inyo ha. Salamat!